Matagbuntag mo sa'yo kog mata, dalanot bukog paglawom sa mata. Lakaw, lakaw, bisan init ang adlaw. Kayang damgo dili jud mapug nga noga. Tagang balibat, tagang balik lang. Usahay kapoy pero di ko muhungaw. Di ka baloko na gyud mo abot. Isa ka o nga akong gihulat. Ahente ko, tigbalik yagdan ko. Dili lang produkto, kundi ikaw ang mo. Bisan kapoy, bisan lisod ang dalan. Padayon gihapon, di ko mohunong. Ahente ko, kusgan o kasing-kasing. Maski wala'y kasiguruhan mo sa ligihapon. Kaysa matag dili na ay paglawom ngang oo mo abot trapuhon. Tawag diri, meeting dito. Usahay wala gyud klaro ang resulta, pero ang isi di gyud mawala. Kayang serbisyo gikan sa kasing-kasing jud na. Ug kung kapoy na maghinumdum ko, ngano nagsugod ko aning nga trabaho para sa pamilya, para sa kaugmaon. Maunay kusog nga di mapilde,